pagpamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan, magpadayon kita sa atong pagpamalandong niining adlaw, kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos uluhan 6 mga tudling 30 ngadto sa 34. Mao kini ang atong giya sa pagpamalandong karon. Nining panahona ang mga tinun-an lakaw ngadto sa lain-laing mga dapit kay giya sugo sila sa Ginoo sa pagsabwag sa maayong balita na hibalik na uban kaniya. Malipayon kaayo sila og madasigon, puno sila sa kahinangop ingon man sa kalipay tungod kay nagmadaugon og ang ilang gibuhat nakahatag og kadasig usab sa mga katawhan nga nakadawat sa mensahe nga ilang gipaambit ngadto kanila. Busa ang ilang mga kasing-kasing puno sa kalipay og kadasig og sila mibalik ngadto kang Hesus aron sa pagtaho kaniya sa unsay ilang mga nabuhat nga mga nagmalampusong mga gibuhat sa pagsangyaw sa maayong balita. Apan dinhi makita nato nga si Hesus wala man mohatag gani sa iyang compliments o affirmation, apan hinuon iyang giimbitar ang mga tinun-an nga manglakaw sila dito sa awaang dapit aron sila makapahulay og sila usab makaampo. Si Jesus nag-ingon kanila nga they need to rest at the same time to pray. So importante kini labi na sa buhat sa mga misyonero, no? Si bisan kinsa nga gipadala diha sa pagsangyaw sa maayong balita ang pagpahulay human sa makuti og ingon nato kakapoy sa buluhaton sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa mga katawhan. Apan ang maong pahulay aron mahimong magbabungahon kinahanglan nga ubanan sa pagampo. Sa ato pa communion with God, ang pakighiusa sa Ginoo importante diha usab sa atong pagtrabaho uban sa katawhan. Kay kung puros trabaho lang o walay communion sa Ginoo, nasigurado akong mawad-an gayod og kalagsik og kaha mapuno sa kakapoy og wala mawad-an sa kadasig. Kung magampo lang pod nga walay lihok, walay buhat, ingon nato kulang kay lagi ingon nato ang pagampo kinahanglan man maipadayag diha sa buhat. Busa kining duha kinahanglan adunay harmony, works and prayer. Sa usa ka nagmisyon o usa ka misyonero sa ato pa importante ang pag-adto sa mga katawhan dito sa pag-alagad kanila, pagsangyaw sa maayong balita, pagpakig-uban kanila. Apan importante usab nga mobalik sa Ginoo aron nga makapahulay og magampo o gitawag nato magpamalandong ilabi na sa dugang pang mga buluhaton o hagit sa misyon nga pagabuhaton. Pagpadayon kita isip matinud-anong sumusunod ni Kristo diha sa atong misyon tungod kay gihuptan nato ang bili sa pagampo ug ingon usab ang kadasig diha sa buluhaton. Maayong buntag kanyong tanan ug salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios unta manalangin kanunay kaninyo diha sa buhat o diha sa kainit sa inyong pagtuo ug pagampo. Daghang salamat. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.